DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama, maayong adlaw na usab kanatong tanan. Listener of the day na sabta, mga kasama, buti pasabot, maghatag tag grasya ngadto sa atong masakpan nga suking tigpaminaw. Kisay panganad tunay, Leonardo Villasor, si Nanay Leonarda Villasor. Pilay edad ni Nanay Leonarda? 91. Grabing nanay. Nay, ang radyo gatingog DXDC na siya. Usa man gi naa sa DXDC paborito man gyud ni Nanay Leonarda Villasor. Na ang mga news di Arlene kana ang paborito ko nga paminawan og kanang Balong the Great. Oo. Basta nanay no. Kana ako di paminaw sa iya. Di basta. Okay, salamat kay Nanay Leonarda. Tungod ana nanay, bundakan ka na mo grasya. Na unahon na to atong souvenir shirt. Pwede yung haom yung kayo nay. Murag yun uga ka ng gi sukatan yung ka. Nanay Leonarda, dili pa na mao. Ang imong radyo, ilisan ta nagbago. Ganahan ka? Oh, ganahan. Kasama ng radyo mandayan. Ihatag na ni Nanay Leonarda ang atong bagong radyo. Na argyon Nanay Pimi. Abi dala nga lechong manok. Gana argyon Nanay. Nanay, simuta na, simuta. Manok na. Ay pumutayo. Kapatay patulak. Oh, bundak kasamang ayan. Okay, gibundak na. Pwede bugnawa na. Ay Bugnaw ka. salamat bugnaw man. Nanay Leonarda, atagan tagagigayon makapadawagan sa inyong mga silingan diri sa Malbar na maminaw po DXDC para maparehab po nimo. Mga silingan, maminaw mo sa DXDC kay aron makadawat sa mo sa mga ilang ipag-atang nga mga premyo. Yes! Yes, mga kasama, Nanay Leonarda Villasor, diri sa Maya, Barangay 6-80 at sunod sa Davao. Ako ni, Radyo Mandudong Rig na Basbog, Tatag Arimen. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.